welcome to my vlog. So, karong gibay una, mao gini inyo giagad nga content nako. Ang atong paraffles. So, 18 ni kabuok joiners sa atong paraffles kay sila ra pud ang naka pass sa atong requirements. Naratay 5 winners karon nga paraffles. Dili maguol if dili mo mabunutan karon nga paraffles kay daghan pa maabot nga paraffles kay mo share ta sa atong blessings nga maabot sa atong kinabuhi na. Muna sila ang atong mga joiners. Di maklaro si Hannah Marie Bertodes, si Anami Batikan, Angeline Jaime, Jeremy Jaime, Richelle P. Palacio, Jilly Batukan, Carfe, Itang Bughaw, Menmay Tilapio, Shanky Taryao, Rhea Rose Capote, Brigitte Gav, Ashley Oliveros, Rosemary Berlata, Arjun Flores, Harley Hamiji, Kizo Pepito, Michelle O. Batikan, and Jana Shane Apale. So sila kamo muni 18 ka subscriber pero dahil mga subscriber nga wala kung sa atong requirements nga wala mo na affiliate. Kasi meron mo lang subscribe ko pero wala mo ka kung sa atong requirements na complete. So sa akong nakita puro jud babae no. So atong mga pag-premium pang babae po. Then sugdan na natupak ang mga pa-premium. Ginagmay pa niya ang atong paraffles guys, so don't worry kasi mag-anang og daghan ang atong mga prizes. So ayaw ka goal sa dili mabunutan karon kay napay musunod na raffles og sa tanang ganahan mo apas lang mo. Kay mag-agad lang. So magpaka ta. Natin scrunchies. Pangpilay. Pili mo biyan sa uyaban. Apoy liftin. Ginagmay pa ang atong paraffles guys. Sabot lang sa mga kay. Saon man. Natanay lang gud ka. Kaduha. Tanaw jud mo sa full video guys batin kamo ang nabunutan niya dili niyo ma-claim ang inyong prizes. So, angas layo control kay abot lagi ninyo. Balag ginagmay lang usa guys sa tako man pud ang iyang gugma para nimo. Sa tanang ganahan mo apas sa atong mga paraffles, just complete the requirements, maka-apply din mo sa atong raffles. Kasi may mga dili na lang ko kay manaan paraffles, napay sunod, napay tagang sunod. Padayon lang jud mo suporta sa atong channel kay buta gid ang panahon nga daghan na atong matagaag prizes, daghan ang atong ma-share nga blessings unta maabot na nga panahon. So salamat dahil sa tanang ituon ako sa tanang ni support, ni subscribe, ni watch sa videos. Salamat. Tanaw lang gid mo sa atong mga videos. Pili pa. Thank you so much for subscribing and supporting my YouTube channel. So, ang unang mananaog sa ato ang paraffles karong gabi una. Let's feelings mo kada una. Bang. Angeline Jaime. So, ikaw ang unang ang atong mananaog. Swerte kay ka dahil. So, ikaw ang nakakuha sa atong first prize. Yan. Angeline Jaime. So, huwag yun ang ipili. Yes. Katuhang mananaog. Pariha, Miji. Huwag yun nagpili. Ikaw yung nakadaog, Day. Kailangan dito mo panday. Mag-comment ka sa akong video. Kaya nakadaog. Yay! Kaya nakakuha sa atong second prize. Ito si Katulong. Kita niyo na ulit. Ate Reggie Gav. Gav. Aduhan na lang. Shoutout ko siyang kita yaw. Happy birthday. Deng. Siyang kita yaw. Hala, may pagpag-mention nga birthday nyo, aron di mapunutan. Siyang kita yaw. Birthday maron ni muna na akong binirthday na. Last nga mananao. Deng. Birthday kay Kati Siyang Kiha.
Kung wag i-shout out nga birthday nimo, dili jud ka mabunutan. Ganyan. Kita man atong swerte yung nanaw. Na kinalasan ng nanaw. Jelly batukan. Makita na yung claim ka sa imong prize. Jelly batukan. Dili mag-uol ang wala nga bunutan. Ang dili ko ni ilabay. Ano na ginipirmi inyong ngalan? Mapunan pa ni dili pero dili ni makuha. Muna padayon yung support sa akong YouTube channel. So, ang code na to ani nga video kay 0721. So, ato isuwat no. Ako'y makalimot. 0721. Di mag-uwi guys, ubang muna pilihan natin. Nakadyo dito yung ngalan diri. Kapag next video, magbunot na sagta. Mga swerte, gini sila mga now. Sa ginaan nila nga itong prizes, kinasing-kasing gina na kung nagbihatag ninyo. So, nakashare ko sa akong blessings, ara ninyo. Thank you guys. Please like, share, and subscribe. Bye!